Maing buntag, ma'am. Unsay ato? Maglukat ang takog ka ng valid ID, ma'am. Magkuha kag valid ID. Be, nakay valid ID dira. Unsaon man ang valid ID, ma'am? Kanang maglukat pa man ko ana, ma'am. Dodong. Ang mga patakaran dire, magkuha gani kag valid ID, dapat magalasad kag usa ka valid ID. Kasabot ka? Mao ganing magkuha ko valid ID, ma'am, kay wala ko ana. Hay, wadyo ka kasabot no. Kailangan gani na mo valid ID kung magkuha kag valid ID. Usbo na ko? Ah, kalibog sa dani, ma'am, uy. Maglukat gani kog valid ID, pangitaan sa kini mo valid ID. Usad klaro ano mo, uli na lang ko, ma'am, uy. Bahala ka. Isa ni pangalan mo? Joshua, ma'am. Joshua. Apelido? Tampos, ma'am. Tampos. Aso Joshua Tampos. Oo, ma'am, Joshua Tampos. Joshua Tampos? Ikun sa man mo si Ma'am Marie Tampos dong? Ako ng mama, ma'am. Ha? Imuhang mama si Ma'am Marie Tampos dong? Ang ato ang barangay captain diri? Oo, ma'am. Anak ko ni Ma'am Marie Tampos. Sus, mo ka magsultidaan dong. Imuhang din ang mama si Ma'am Marie Tampos. O di, unang kita na ko ni mo bang itsuraan ni buta ha? O di, ay, anak mo di kaniya. O sige, ang imong valid ID ha, duha ka buka kong ihatag niya. Ako lang ihatod sa inyo ha. Laminated na to din, apila na kog lanyards. Ha? Bye-bye. Ang imong valid ID ha, duha ka buka kong ihatag niya. Ako lang ihatod sa inyo ha. Laminated na to din, apila na kog lanyards.